Welcome to our vlog! Musugot ka, madato ka. Wala man. Pero imong kanang laway kay igit. Dili ko Ma. Kung madato ka, masugot ka man. Sugot. Nga naman. Sugot ka, Aisa. Sugot ka. Sugot lagi. Sugot ka, pero imong kalibang kay tuyog. Dalay. Uy, natuog na lang si Boy. Nakoy, interview ba? Manitan na, madato ka. Nya, Musugot ka. ano man? Sugot. Ha? Masugot ko wala. Sugot ka. Pero imong singot, igit. Welcome mga agaw. Oh, nanay bagong namot. Dong. Ay, dong. Scooby-Doo Papa. Hindi, Scooby-Doo Pop, di ba? Pantana. Dong, sugot ka dong, madato ka dong. Nya. Sugot ba ka? Naman na yung bayad. Lagi, musugot ba ka, madato ka. Ha? Minuto na. Kaya mo kalibang sanggot. Madato ka, Brad, Bob. Sugot ka, Brad. Sagot ko eh. Ha? Sagot ko. Basta mabuang ka. It's the motherfucking Eagle Double. Gaw, okay rin mo madato ka, gaw. Oo, okay. Ha? Okay rin. Pero mo itlog na sumugag tang. Okay rin mo madato ka, gaw. Hindi. Ha? Hindi. Pero di magkagana madato, gaw. Kapoy ka na eh. Kitan ba, madato ka ba? Sugot ka? Ha? Sugot ka? Pero mong buhog tayo. Grabe. Ato lang ripakon ko. Hindi ka nang silbi cream silk ba? Kung madato ka ba, masugot ka? Hindi. Ha? Pero ay mo kalibang danggit. Wala. Sikag lawas ko. Sikag gym ko. Ha? Ay, palabig gym yun. Kaya madugay na mong gym. Mong abs, balin sa mong naw. Mawas ako. Dugay na kong gym ba? Balin na kong abs ang naw. Ay, si gym yun. Ay, si gym yun. Dodong, Ken. Alira, Dodong. Mari ka ra, Dodong. Oh, interview na Dodong. Ha? Interview ka na Dodong. Dodong. Ha? Interview ka ba? Kausa lang. Adi ko, masukot si mama. Masuk ko si mama ni mo? Interview ka na Dodong. Ay, siya Dodong. Eh, Masugot ka, madato ka Dodong. dili. Ha? Dili. Sugot lang gud. Madato ka ba? Dili ko musugot. Kaya nga akong murag munggos. Akong mata yung pula. Oh, kausa lang ba? Sugot lang gud, madato ka gud. Dili ko musugot ba? Ha? Di ka masugot? Di ba ka masugot ay? Madato na nung ka, di ka masugot. Dili ko kung masuko man si mama. Masuko yung mama di ay? Oh. Madato ka? Oh, Dato lang ka ay? hindi ko ay. Imo ilong mura palwa. Okay rin mo madato ka daw. Karawan. Ha? Ay ito na. Pero atik ra. Agaw. Agaw. Bilang sa agaw. Musugot ka agaw nga dato ka agaw. Oh. Ha? Sugot ka. Puray mong o triangle. Brad. Brad. Sige ba? Sugot pa ko siya madato siya pero kadadlaw kaliba. Kumain ka daw. Magsugod na tag-interview. Ikaw naman ako interview dong. Ato bang. Musugot ba ka nga madato ka? Di. Buang. Dato di musugot. Buang. Tama. Kung madato ka, musugot ka. Sige, sugot. Ha, sugot ka. Sugot na lang. Pero imong ilong murag pawa. Musugot ka madato ka kong. Hoy, Sam. Of course. Of course. Pero si Aling imong mama. Yeah. Marjon, sugot ka madato ka Dodong Marjon. Kung musugot ko, wala ka lang mabaya akong baliton. Lah. Pero sugot ka madato ka.
Sugot gyapon. Pero kada segundo magutot-utot ka. Pwede gyapon. Sugot gyapon ko. Lo, gubuhaw daw. Wah! Sikretong malupit, pwede pa bulong. Mapapamura ka ng bakshit, malutong. Makinis, maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong? Brad, intervete ka, Brad, ha? Okay na mo. Ha? Sugot ka, Brad. Gwapo ka. Pero pati kagnaw. Sobra na. Sugot ka, Brad. Brad. Pero pobre ka. Kung madato ka pang, sugot ka. Ah, Ha? May taon di masagot. Pero magkaliba ka, di mo kadlaw. Day, sugot ka, madato ka, Day. Pre mo kutotoy, nasa ay mong aping. Sugot ka, dato ka, Mak. Sugot sa di man. Pero imong guay. Dako kayo. Sugot ka, madato ka. Sugot ko madato ko. Pero imong na, murag pusod. Okay ra ko ana murag puso na ko naon. Basta nga makapuno pa ko Red Horse permente. Balag pusod di mo na. Balang puso basta makapalit ko sige Red Horse. Yan yung magkakinom, kaya mo na, murag magpusod. Nagapon ay gamay baba. Asyaro lang. Kaya ato kita mo. Ang imong sultin ako, musugot ba ko nga madato ko? O musugot ko madato ko? Naon mo pusod. Yan imo na, pusod man. Okay ra. Okay ra kay dato man ko. At least nagapoy gamay bagay nga makainom ko Red Horse. Why piko to? Pusod man. Lani lo nga ang pusod. Wajoy gamay na bili. Di na ko kainom Red Horse. Di na. Okay ra. Okay na. Magsigil ra kog palit og Red Horse para makainom mo. Aron mga mata eh. Dili sad. Ay na lagi basta malingaw mo. Para malingaw mo. Thanks for watching. Please subscribe. Oh yeah, mga gaon. Ugma na po. May dito. Shout out Pulutan Cooking Ideas. Alright, shout out kang Princess Julie Pardo Kittelson.